Mangayo kami og dispensa kay sensitibo ang mga hulagway ni ining mosunod nga balita. Hapit mapunggoti sa iyang ulo ang 60 anyos nga lalaki, human siya tigbasa sa iyang silingan sa Purok 4 Barangay Catmondaan sa lungsod sa Catmon, pasado alas 5 Lunes o gahapon sa hapon. Nahiagom og dakong samad tinigbasan ang liog sa 60 anyos nga biktima. Nasikop usab dayon ang suspek nga 40 anyos nga silingan ra usab sa biktima. Subay sa investigasyon, nasayran sa Catmon Municipal Police Station nga daw napuno na ang suspek nga kanunay siyang gidaog-daog sa biktima, gani gihulagway siyang buang human sila nagkalalis dugay ng panahon. Giangkon sa suspek nga nakainom siya og dihang nagkasugat or nakasugat niya ang biktima, giatubang niya kini og mo'y sinugdanan sa dugo panghitabo. Gitigbas niya ang biktima sa makadagang higayon hangtod nga namatay kini. Giingong gibasulan sa suspek ang nahitabo ug nangayo siya og pasaylo sa pamilya sa tawo nga iyang gipatay. Gikatakdang mag-atubang og kasong pagpatay ang suspek.